sa gugma ni Kristo. Kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala amo mga suki ug mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini siya mahigala. Brother John dihito kiniusab si Brother Leve Claves. Sa pagpadayon atong hayoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon nga Diyos, sa walay katapusan, ay iniktak na sa gihapon kami, magpasalamat kanimo nga sa gihapon. Bisan pa sa mga kagipit o mga pagsulay sa gihapon padayon kini nga programa sa kahanginan. Ikaw, O Diyos, magapanalangin nga unta ang mga taong nagapaminaw, pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan. Giyahi sila silang mga kinabuhi, unta makakaton sila sa paghigugma diha kanimo, lamdagi ilang makaisipan sa imong pulong nga ilang ginapamatian. Kinapangayo na mo kini, tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan natong mga tigpaminaw, kutob sa naminaw karon sa radio, og tanan sa natong mga viewers og mga followers sa Facebook. Kamong tanan makikilaan kinasingkasing mo na mo nga ginadapit sa pagpakig-uban ni ini nga tulumanon at kini ang maayong balita. Pwede namong makapadangat nga rinamo og mga mensahe. Pwedeng mo text mo namo ni Brother John sa mga number nga kanunay namo nga gipahibalo nga na kaninyo. Namoy mga importante nga mga messages. So kalipay na muna pagdawat rin ay mga greetings baka, birthday greetings, mga anniversaries or mga pangutana, mga higala mahitungod sa mga gipanghisgutan nato dinhig na amoy gikalibgan diha sa Bible. So ipadangat ta dinhi mga pagtulan sa Biblia aron nato nang ipatinaw mga kahigalaan no. Aniya amo sang gina-welcome ang inyong dugang mga tubag karong gabi sa pangutana nga ato nga basahon. Pwede mo makareact, pwede sa mo maka follow up mga higala sa sa mga pangutana nga ato nga pagatagdon karong gabi.
Okay, akong sublion ang tanan ato nga gina-welcome o niya palihog mga higala atong i-share ang atong programa ngadto sa atong mga friend. Okay, ako sang ihatag ang panahon ni Brother John alang sa padayon nga pagtunol nga na kaninyo og mga mainiton nga mga pagpangumusta. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Well, mga higala sa gihapon, among ipabati og itunol sa inyo ang usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa inyong mga kanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa. I said again, sa inyong paghatag og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, maghatag kinig panalangin sa inyong kalag sa inyong kinabuhi. Ayaw ninyo bulagi ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanimo ug sa imong panimalay. Busa sa tanang nagapaminaw karon, welcome, welcome, welcome. Okay, salamat Brother John. So, sublion na mo higala, gina-welcome na mo. Tanan nga naminaw karon nagtan-aw ato nga gina-welcome mo niya. Mahangyo lamis yung mga participation karon, makaparticipate mo sa pagsangyaw sa maing balita, bisag pinaagi lang sa pag-share ni higala, nining ato nga tulumanon. Kaya sa kapag-click ni mo nga share to the public, so mga tao sa public, makakita na sila, makapaminaw na sila sa mga pulong sa atong Ginoo. Okay, namong isugong Ginoo nga ipawali ang maayong balita sa Mateo 24:14. Ipamatuod ang maayong balita sa tanang kanasuran. Kay handom si Ginoo nga kitang tanan masayod aron mahibaw ta og unsay atong buhaton parang maluwas ta sa pagbalik ni Ginoo Kristo. So, ato nang gina-welcome, no? O niya, muadto na ta mga kahigalaan sa paghinay-hinay pagbasa. Nining atong nakita din sa screen. Pwede na nga makapadangat mong mga bisa higala din sa ato nga live sa comment section or pwede sa number namo ni Brother John kay token text ni Brother John. Ya kining ako sa PM mga higala, pili lang mo no aron ato nang mabasa ang inyong mga mensahe. Okay, atong nakita din si Brother Rufino Moreno. Anya sa gihapon nag-send siya og mga heart, nagpasabot nga gilab niya ang ato nga program o niya giampo usab niya kanunay. So malipay mi ana higala nga dunay naglab sa ato nga programa. O niya malipay mi nga dunay say nagampo no alang nini nga programa. Sama nila ni Brother Rufino Moreno kay nag-send ani. So sa mga pag-ampo usad sa makaigsunan, nahitabo sab nga sila sa Brother Rufino uban siyang pinilagang asawa nahimo nakasabot yun sila sa pulong sa Ginoo. O niya decide sila ang alang sa baptism. Kuan ba ni Brother Rufino sa una murag kubla ni Brother John no? Anong may abilidad? Doon naman ko yung mga tao, Brother Libby, kaya katong akong amahan, lahi po to ang estilo niya, kay di man to mahibawaan rin na yung mga tao nga nagagunit og mga abilidad nga bilang dipinsa sa ilang kaugalingon. Muna nga og maghisgot na gani og kaluwasan, wa pod sila ikatugbang diha. Pero panalipod lang sa ilang kaugalingon, makapanalipod sila. Pero mas gamhanan ang pulong sa Dios nga ginadawat ni Brother Rufino Moreno. So kadtong mga pulong nga iyang gigamit sa daghang panahon na proybahan nga napamatud-an gyud niya nga nakatabang po niya kadtong mga pulong nga iya tong gibiyaan kay gimahalya ang pulong sa Ginoo. Nga ang pulong sa Dios maghatag paglaom sa kaluwasan. Maayong gabi, Brother Rufino Moreno. Okay, ato sa nakita din si Dr. Konkon Lubitania. Dok, maayong kuadya, Dok. Maayong gabi. Salamat sa imong pagpanuod, Dok, sa atong programa. God bless you and your family. Salamat kay Dok, kuban siyang family. Yan niya ang mensahe. Good evening ninyong duha, Kuya Libby o Kuya John. So, good evening, Dok. Niya po si Shena Ross de la Rama. Hello po. Okay, hello po, Shena Ross de la Rama. Okay, niya po si Sheluna
Ritanal. Good evening, Kuya John, Kuya Libby, watching from Tarsis SDA Church, Barangay Hagdan, Santa Fe, Cebu. Okay, good evening no sa taga Barangay Hagdan, Santa Fe, Cebu. Hagdan sa marag sa Kinatarkan. Yes, kinatar ka na. Sa kuan siya sa Tarsis SDA Church. Di po na sa Langob no, lain gina Tarsis. Alahin ng Tarsis kay ang Tarsis ko ano man na ngalan na sa church. Ah, Naaragi hapon na sa Tunga. Sakop na sa Tunga. Ubos na sa Barangay Tunga. so nasakop ni sa Barangay Hagdan, Tarsis. Ang hagdan dili po na siya barangay. Kay tuluro man ni ka barangay ang kinatarkan. Langob, Bituon ug Tunga. The whole island, 3 barangays ra ni siya. Okay, ato pong nakita din si Brother Ronilo Itang. Aniya ang iyang mensahe. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa mga kaigsuonan tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo og uban sa imong family karong gabi na. Aniya po si Loida Agdarapis Tumakas. Tuwa po ni Brother Ruel sa Short FM sa 101.5 sa Dumangas, Iloilo. Anya niyang mensahe ni Brother Ruel. Good evening, Kuya John, Kuya Livy, watching from Short FM 101.5 Dumangas with my partner John Ibanez. God bless to your program and more power. So good evening niyo diha Brother Ruel, kauban ni Brother John Ibanez. Ato sa dayon nga pasalamatan si Jason Dignosto sa Metro Tugigaraw nagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Okay niya po si Februel Umandak. Mga bago maning mga apelido din ato na mate, ato na basahan no? Mga viewers na to. Niya si Februel Umandak ang iyang mensahe. Good evening Brother John o Brother Libby. Always ming naminaw sa inyong programa. Labi na jod ni Papa Rolando Palabrica nga always jod naminaw bisag gabaona agubaona ang radyo. God bless all from Dun Salvador, Negros Occidental. Okay, no? Good evening sa tanang taga Dun Salvador, Negros Occidental. Labi na ni Februel Umandak. Okay, niya po si Brother Roland Nere Ginon. Anahin mo na ito ng avid viewers, no? Avid listeners sa program. Kay always gini siya present. Panahon sa atong programa. Pulayo dito sa Manila. Mayong gabi kaninyo Brad Lib o Brad John. Welcome na po sa inyong tulumanon. Kini ang maayong balita. Ilabi na diri sa Metro Manila og diha sa Cebu og sa Mindanao og sa tanang kaigsuonan hinaot nga ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. So, thank you Brother Roland og may God bless you also. O niya nipagyoy mensahe si Brother Roel Tumakas. Good evening share dan Kuya Lib, Kuya John, regards to all viewers and hearers. God bless to all. Gikani ka Brother Roel Tumakas, salamat nga sa pag-share Brother Roel, no? Niya atong idasig sa atong mga tigpaminaw, mga hearers na to, viewers, mga listeners na to, nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa atong i-follow kanunay para ma-updated da niya kanunay sadtang maka-sulting atos mga tao atong mga friend pinaagi sa ato nga tulumanon. Niya ato sa nakita dinhi si Sister Lynn of Keria. Niya ang iyang mensahe, good evening Kuya John o Kuya Libe.
Salamat sa pag-send og heart o pag-pray sa ato nga program. Niya po si Dr. Konkon Labitania, listening here together with Bro Kern. Salamat kaayo sa Bro Kern naminaw. So siguro Dok, nakatambong mo sa meeting sa Elders Council. Ako ay ko kalugar kay nagserbisyo pa ta sa patay ganiha o niya muari na ta kog bugo pero yung kusugas uwan dito sa kadwawan nga restibho kusog kaayo. Wag gyud makahigayon, wag gyud makalusot. Okay, arita magtan-aw sa pikas nga screen ato ning tagdon ang mga kaigsunan nga nag-like o nag-heart sa nag-love sa ato nga program. Niya si Brother Aniceto Preselias, Rolly Codira, Roland Neriginon, niya pod si Silona Ritanal, Lane of Keria, Fibrel Umandak. Kinsa ni si Luna Ritanal, ikaw ni Ma'am Luni Almunicar sa una. Sorry Ma'am ha. Niya pod si Fibrel Umandak, Maylin Codira Batak. Niya pod si Jose Nabales, si Brad Johnny. Tuani sa Compostela. Niya sad si Ma'am Roda Likigan, Basilio Tero Notarion Jr. Niya pod si Ivan Raico. Niya Spritimi Simons. Niya pod si Brother Sherwin Orsal sa Bundo, Bourbon. Edward Genereyes, Tanis Davao. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Morning mga nag-love sa ato nga program. Niya ato ning dalikyatan sa paglili ang nag-like sa ato nga programa. Ato nakita din si Brother Moises Alex Liaban. Niya pod si Luida Agdelapis Tumakas, Rufino Moreno. Niya sad si Brother Ronilo Itang. So as of this time, mao ni ato nakita din sa screen. Makahimo mo higala gyapon sa pagpadala og mga mensahe diri sa atong comment section aron ato nang mabasa. Okay, ato ning tagdon diri sa ato nga cellphone mga higala. There's messenger, naghanday nag-respond, kaya atong gi-share nga to nila. Aniyan nag-heart sila si Brother Ronilo Itang, nag-love sa programa. Niya po si Brother Domingo Budukan, ang iyang mensahe, good evening ninyong duha, Brad John o Brad Libby, o sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod ni ini nga programaha, nga gigamit sa Dios sa pagmantala sa maayong balita. God bless. Salamat sa pagbasa, Brother Lib. Salamat po sa pagpray kanunay, Brother Doming. O salamat sa paglab dining atong programa. Salamat sa inyong pagpanood ninong. No? Kung di sunod diri man ang mga nanagkuan diri sa atong program, kung gitan-aw gyud, no? Salamat kayo niya. Musta mo diyan ninong Doming bunukan ninang Purit, no? Bunukan o ni Ma'am DC, bunukan o ni Ma'am Ethel Dominic. Thank you so much for being nice. God bless to all of you. Okay, niya po si Brother Sherwin Orsal. Salamat po sa paglab sa ato nga program. Niya po si Ma'am Emeline Sicarino. Good evening sa tanan nato nga mga listeners. God bless us all. Okay, may gabi ni mo Ma'am Emeline Sicarino diha sa Tambungon. Pero mo nay kuan gyud, mo nay sigarino nga karon espiritu na. Thank you so much ma'am. Salamat sa inyong pagpanood sa atong programa bisan sa inyong thank you so much na ma'am sa inyong pagpanood sa atong programa diya sa Tambungon, no? Sa una sigarino karon espiritu. Kumusta lamon tanan din ha? Labi na ni paririmi Sigarino, uman siyang pamilya ni Ninong Bilyo. May gabi sa inyong tanan diha Ninong, Ninang Kura. Ginoo magpanalangin sa inyo diha. Okay, good evening also to Sir Matthew Anderson.
Yes, sir. Sir listening Matthew our Anderson, thank you ah, so much for participating of our program. thank you, sir. Ani niasad si Brother Glover sayod sa mabuli ni silingan Amigo nato. ni sila si Sir kanana ang Matthew Anderson, very friend ni sila ni Sir Jerome Jerome Patagnan. Patagnan. So regards for Sir Jerome Patagnan, sir, no? Kung mangunig kanana ang newly baptized American. So thank you so much, sir. Matthew Anderson. Okay, ang mensahe ni Brother Glover Sayod. Mayong gabi inyong duha, Kuya John o Kuya Libby. Happy Sabbath, dili ko kakita sa inyong live, Kuya. Kay walay load ang cellphone. Dinood na, tay load, di kita kakita. Pero makapamati ta sa radio, no? Mamoy radio po, double man. Radio o niya naapoy cellphone. So good evening sa atong mga silingan des pabuli. Always nagapaminaw nga ato nila ni Sister Chari Nugas de la Cruz Nugas uban siyang family. So good evening ninyo. Kauban ni Dodo diag makabataan. O niya nila ni Sister Mercy Sumalinog uban ni dong sincere dia. Nila ni Rosemary Gutierrez na ni Brother Felipe Gutierrez. Good evening. Ani ang atusad nila ni Brother Eric Sinoy. Uban siyang minahal. O niya ni Brother Turo dia, maglasang. Good evening ni mo, Brother Turo. Uban nila ni Sister Dailing. Nila ni Vanessa. O niya, mga apo nila ni Brother Turo dia. Good evening. Tanan niyo di sa pabuli, no? Atong mga pinalangga ang masilingan. Nila ni PB Pasiola, ni Brother Junior. Diya sa mabuli. Good evening na lang sa tanan ninyo diya nga nagasunod o nagapaminaw dinhi sa ato nga tulumanon. Aniya ato siyang pasalamata atong sister dito sinupakan nga nagapaminaw sad si Elizabeth Mejia. Okay, good evening no. Diya sinupakan kauban ni Kuya Ador Mejia. Salamat sa inyong pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Yan na sa mensahe si Brother Benjamin Casis. Magandang gabi sa lahat. Maraming salamat DYCM Bugo Adventist. Good evening din mo diha, sir. Salamat sa pagpakiguban nimo sa ato nga tulumanon. Aniya ato ning balikan mga higala ang pikas nga screen na mga bag-o nga mga kahigalaan nato nga atong nakita na hidugang nagpadalag mga mensahe. Okay, atong basahon ni apod si Saya Ang. Kani Saya Ang, murag si Kuani. Brother Mario, sigo ni Alkisar. So ikaw ni bro, murag mao gini. Maayong gabi ninyo Brad Lib o Brad John. So good evening Brother Mario. Diha sa Panalipan, Katmon, Cebu. Good evening, no? Salamat sa imong pagpakiguban karong gabiuna. Niya po si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat po sa paglab kanunay Sister G. Marie o pagpray kanunay sa ato nga tulumanon din sa radyo. So thank you kaayo. O niya di pagyoy mensahe si Saya Ang, si Brad Mario Alkisar ni diri sa Panalipan, Katmon. Good evening, Brother Mario. Kining Saya Ang, si Brother Mario ni Alkisar, diha sa Panalipan, Katmon, Cebu. So, good evening sa tanan diha, no? Kutob na lang sa naminaw karon og nagtan-aw sa ato nga programa. So, amo kamong gina-welcome. O niya, mo na tahigala sa pagtubag sa pangutana, no? So kung naamoy mga pangutana diha, mahimo na nga mo padala mo dinhi kay ato nang hinahinayan pagtubag ang mga pangutana, pero niya ay pangutana nga ato nga tagdon karon nga gabi Okay? Ato ni nga pangitao ni Gala kay daghan ning pangutana gud dinhi. Okay nila pangutana. Brad, kung nagtuo mo sa kabatuuran nga
kung nagtuo mo sa kamatuoran na ang inyong bisan si Jesucristo, sabi ni, kung nagtuo mo nga kamatuoran na ang inyo, amo din ipasabot niya, kung nagtuo mo nga kamatuoran ng inyo, bisan og si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay, mas kini ang amo ang pinakakamatuoran. Kay niya naman ta karon sa panahong Kristiyano. Sila god nagtigom sa adlaw nga Domingo. Tungod sa nakasulat sa Buhat 20 versikulo 7. Tungod kay nabanhaw manggod ang atong Ginoo ni anang adlaw. Kanang Sabado brad sa daang tugon rakana og para rakana sa mga Hudiyo. Mo ni kontekst sa iyang pangutana mga higala nga aton tagdon karon. Ang sentro gi siyang pangutana nga kung nagtuo kuno ta nga kamatuoran ning amo, mas ingon dinhi nga bisan si Kristo kuno naglapas sa adang pahulay, mas kamatuoran kunong ila. Kay nina kuno tas panahong Kristohanon, sila magtigom sa pagkadomingo. Nga naman kay nasa gibasihan ang Buhat 20 versikulo 7. Kaya tungod po kuno kay nabanhaw ang atong Ginoo anang adlaw. Kana kunong adlawng Sabado sa daan tugon ra na anya para ra pud na sa mga Hudiyo. So buti pasabot niya dili para sa mga Kristiyanos kay para sa Hudiyo. Kaya ang punto niya nga alang sa mga Kristiyanos sa New Testament adlaw ng Domingo. So muni atong sinsilyon karong gabi una kung kamatuoran ba na ang adlaw Domingo maunay adlaw sa pagsimba o igpapahulay sa bag-ong tugon. O tinuod basab na nga ang adlaw Sabado alang lang sa mga Hudiyo, way labot ang Kristiyanos. So amo nang sinsilyo ni Brother John o nang mutubag si Brother John kaniya ako mga higalang tapuson. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ang atong programa mga igsoon o mga kaigalaan gitugutan is Ginoo nga magpasabot sa pulong sa kamatuoran sulod sa daghanang mga katuigan. Ug nakabantay mo kamo dihang mahigugmaon magsunod maminaw sa pulong sa Ginoo. Kining mga bahina, kining mga senaryo dili kay kalima kanapo ka 20 ni sukad pa sa pagkahimugso sa atong programa sa kanginan dili kay karon lang ni abot ning mga bahina. Pero ngano nga hangtod karon doon na may mga tao nga nigunit sa sayop ug bakak nga mga ingnon ta doktrina gani pagtulunan, dili gid na mahitabo nga dili na magunitan ang bakak ug sayop nga pagtulunan kun ang tao magdumili pagtuo o pagdawat sa kamatuoran. Kanang imong giingon nga kun kamatuoran gani ng inyo mas kamatuoran ning amo, ang kamatuoran magpabili ng kamatuoran, wala man ni magpalabaw-labaw nga kung kamatuoran ning amo, kamatuoran gid ng inyo. Tungod kay nagtigo mo sa adlaw Domingo kay maunay pagkabanhaw sa atong Ginoo. May tungod niya na wala gid milalis tinuod man na nga ang Ginoo nabanhaw sa adlaw Domingo. Pero wala gid kay makita nga usa ka bersikulo sa Biblia nga sa pagkabanhaw sa atong Ginoo sa adlawng Domingo giwala na ang adlawng Sabado o gipulihan sa Domingo kay maunay igpapahulay. So niya maghisguta, imo maghisgutan kung kamatuoran ng inyo mas kamatuoran ning amo. In terms of kamatuoran, kung imong basahon ang Juan 17:17,
balaana sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Tandaan ta na. So ang pulong sa Dios kamatuoran. O tandaan nato na ha. Ni apa ang gihisgutan nga kamatuoran. Juan 14:6 si Kristo miingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa aman gawas kun pinaagi kanako. Ang pulong sa Dios kamatuoran, si Kristo kamatuoran. May lain pang gihisgutan nga kamatuoran. Og kini ni agyud ni nasubay ni. Sa mao man ay among gipasabot kanunay sa kahanginan. Sa Salmo 119:142, ingon ini ang gisulti dinhi sa Salmo 119:142. Ganina atong gisgutan ang pulong sa Dios kamatuoran, Juan 17:17. Sunod, si Kristo ang kamatuoran, Juan 14:6. Dinhi sa Salmo 119:142 nagingon, ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan, og ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Dunay tutulo ka mga punto nga akong gisgutan. Ang kasuguan mao ang kamatuoran, ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran, si Kristo mao ang kamatuoran. Karon, may kay kini kamatuoran may imong gihisgutan. May tungod sa imong giingon nga bisan pa nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Nasayod ba mo kung kinsa ni nga issue o kang kinsa ni nga panghuna-huna nga si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay? Iyanis mga Hudiyo kadtong nakigkontra, nakig-away kang Kristo. Munang gihuna-huna nila nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay sumala sa Juan kapitulo 5. Unsay basihan nila? Tungod kay si Kristo nag-ayo og masakiton sa adlawng igpapahulay. Tungod kay nag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay, ilang gihuna-huna nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Mo na huna-huna sa mga Hudiyo, sa mga nakigkontra kang Kristo. Ang nakadaot gud sa inyo kay inyong ginuntan o gidawat ang hunahuna sa mga tao nga nakigkontra kang Kristo. Hunahuna raman na sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay tungod kay nang ayos siyang masakiton sa adlawng igpapahulay. Unya ang Isaias kapitulo 55 bersikulo 8 nag-ingon, ang inyong mga hunahuna dili mo'y akong hunahuna. Sa English nga pagkasulti ningon, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Karon, kay ang huna-huna sa tao lahi man sa huna-huna sa Ginoo. Asa man di ay ang inyong gisunod o gidapigan karon? Ang huna-huna sa tao o ang huna-huna sa Ginoo? Huna-huna sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay kay siya nang ayog masakiton sa adlawng igpapahulay. Karon inyo man ginuntan ang hunahuna sa tao nga lain man ang hunahuna sa tao kaysa hunahuna sa Ginoo, asa ka man di ay mudapig. Timan gihisgutan man nimo aning pangutanaha mahitungod sa adlang igpapahulay. Nasayod ka ba nga ang adlang igpapahulay ikaupat na nga sugo diha sa 10 ka sugo? Ako malikon. Nasayod ka ba nga ang adlang igpapahulay ikaupat na nga sugo diha sa 10 ka sugo? Karon niya, kung wa ka masayod, ako nasayod ka na ron kay ako kang gisultian. So niya ang gisulti ni Kristo. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17-18 ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. So gituman ni Kristo ang kasuguan. Unya inyong akusahan sa mas mga Hudiyo nga gilapas ang adlong papawlay. Niyas 18 pamati. Sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nan tanan matuman. Ipaunsang tanan, ipatuman. Unya giinyong akusahan si Kristo nga naglapas adlong papawlay. Samas pag-akusar sa mga parasiyog iskriba, sumala di sa Juan 5:18. Huna-huna nas mga Hudiyo,
Ingon ni Kristo, samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta sa gasuguan kulay pagasayloan sa kulit sa tulpo kangton nga ang tanan matuman. Nganong nag-recommend man si Kristo nga tumanon ang kasuguan? Kasayod ka ba? Sumala sa Santiago 2:10 nag-ingon, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas siya sa usa ka bahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Karon, atong tugutan apan dili nato uyunan nga naglapas si Kristo sa adlawng igpapahulay. Nahitabo na gyud hinoon nga ni samot mo kadako na gyud og tulubagon ni ana. Nganuman, kay ang naglapas sa usa ka bahin nahimong malinapason sa tanan. Palutaw nimo nga si Kristo naglapas sa kasuguan sa Dios samantala nagpamatuod si Kristo nga iyang gituman ang kasuguan wa niya bungkaga. Mga kaigsuonan, kung sa Tagalog po, huwag na tayong magpabulag-bulagan, huwag na tayong magpabingi-bingian. Ito na ang tamang pagkakataon na didilatin natin ang ating mga mata. Huwag naman tayong laging nakapikit sa katotohanan. Tandaan ninyo na, mga kaigsuonan, nga naman, pagkadako sa pribilehiyo o panalangin sa imong kalag, nga imong nabatian kini nga programa dinis kahanginan nga nagsulti sa kamatuoran. Tanawa, usa lang ang gilapas, naglapas kastanan, but pasabot nga si Kristo malinapason. Uy dili na madala sagon sa gisulti sa Biblia. Usa pa sa imong gisgutan, kanagong kuan, kanang adlawng igpapahulay, meaning adlawng Sabado, sa daang tugon ramana, sa bag-o ang mga Kristiyano na sumala sa buhat 27, kanang buhat 27 kapila naman na nato gipasabot nga ni anang higayon. That is a Thursday evening, Sabado na sa gabi kay from sunset to sunset man pagsalop sa adlawng igpapahulay, kuha na considering nga kana siya is Sunday. Sunday is the first day of the week. Karon kung imo ning tan-aw dinhi, nagtig ako ra gud ning tan-awa ra gud ha, kung ato gyud ning lungtaron pag-ayo. Sabta lang gyud, ayo nang magpaluyal-luyal mo bisan sayop na unya ang inyong gipamatian pulong na ginis Ginoo niya, ang pulong sa Dios kamatuoran, inyo ging isalikoy ang kamatuoran nga ang pulong sa Dios kamatuoran man. O ato ning basahon sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 7 nga inyong gihisgutan, no? Niya, akong basahon na nag-ingon dinhi sa 27. On Sunday, sa The Living Bible niya, on Sunday, o sa pagkadomingo, we gathered for a communion service. Nagpundok ba sila? Nagtigom ba sila? Aron magbalaan sa adlawng Domingo kay adlaw nang igpapahulay pagkabanaw sa Ginoo? Wa, for a communion service. Nga naman gihimo nila ni, ako ipadagbasa, with Paul preaching, and since he was leaving the next day. Og ang pagpakigpulong ni San Pablo, kay kaning ihang kay siya mugikan na sa sunod nga adlaw, he took until midnight. Gabi ini dili adlaw. Nigsulti hangtod sa tungang gabi. Mura bagag naglarawan nga duna sila'y farewell party. Muning ilang pa nagtigom. Dili kay nagtigom sila sa Domingo kay adlaw igpapahulay. Ang gisgutan din ni communion service. Pagpikas-pikas bas tinapay. Kay si Pablo mugika naman sa sunod nga adlaw o gihimo ni Pablo ang iyang pagpakigpulong hangtod sa tungang gabi. Tanawa mo ning gisgutan. Unya, diin man himuan nila dito simbahan. Akong padayon as 8. The upstairs room where we met was lamp with many flickering lamps. Dito sa ibabaw sa balay. Kay sa ikaduhang andana man sila. Doon na dito'y daghang mga suga. Unya, and as Paul spoke on a young man named Eutychus sitting on the window still went past asleep and fell 3 stories to his death below. So sa iyang pagpakigpulong na ining tungura, may kinini ang batanon ba dito sa may bintana si Eutychus, giduka sa nakatulog siya hantod siya nahulog kay midnight na gud tunga ng gabi. Mao na nga
kung pagahisgutan na gani ang pulong sa Dios labi na og manubraan na sa oras di gina maiwasan nga naay magduka, naay makatulog. Munang kamo diha ayaw mo pagpada sa inyong gana pagsultis pulong sa Ginoo kay di naman hinuon mablis ng uban kay makakatulog naman kay sobrang taasas po sa inyong pagsulti kana kung nagakaigo lang. Pero ang punto dinhi kining bersikulo ha wa ni nagpasabot nga igpapahulay na ang adlawng Domingo. Well ato kuno ragod nga basahon pa kanang imong giingon nga kanagong Sabado o adlawng igpapahulay sa daang tugon ramana sa bag-o na kay Domingo na. Ha? Wa gyud kay makita bisag usa ka bersikulo sa Biblia nga dunay nagpahulay sa adlawng Domingo diha sa bag-ong tugon. Pamatiin niyo sumala sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 ug 31 sa The Living Bible niya kung atong basahon o ningon. When he came to the village of Nazareth, miabot siya didto sa unsaman, sa Galilea, sa Nazareth, didto siya magtubo. Unya dingon ini, he went as usual, kanang pulong he went as usual gani na kinaiya, na anda na, nabatasan na. Unsa may ihang naanda, na kinaig nabatasan, paday na kog basa. Usual to the synagogue on Saturday. Disgrasya. Inyong hunahuna sa daang tugon ra na unya sa bag-o ang Domingo na Saturday man lagi ni. Unya ang inyo himuon gid inyong Sunday. Dingo di nga nakinaiya og nabatasan niya nga sa pagkaadlaw Sabado tuwa siya sa simbahan. Nalahi lang gyud ang inyong nakinaiya og nabatasan nganuman ang inyo Domingo unya ang kang Kristo Sabado. Naklaro naman siguro no. Unya sa pagkaklaro ni ini sulay ninyo lingiw-lingiw, lingog-lingog lang. Ang Proverbio 28:9 kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulongog gikan sa pagpamati sa kasuguan bisan ang iyang pag-ampo mo'y usa ka dulomtan. Klaro kay ni Saturday and stood up to read the scriptures. Si Kristo mitindog unya gibasa ang kasulatan, gitudloan sila sa kasulatan sa magtutudlo nga si Kristo. Kaso lang di mo magpatudlo kang Kristo magtutudlo kay adto mo magpatudlo inoon sa nagbuhat og sayop. Muna nga kamong mga Sunday keeper, nahimo mong mga Sabbath breaker. O niya ni Apaw sa 31. Then he turned to the Capernaum. Gito siya sa Nazareth, himbalik siya sa Capernaum. Niya din a city in Galilee, sa siyudad sa Galilea. And preached there in the synagogue every Saturday. Every Saturday. Unya mo ingon mo nga daang tugon ra na, wa nas bag-o. Hoy, pastilan naman gyud. Ang gisulti sumala sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 nag-ingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every seventh day. Wa gyud mag-ingon every Sunday o every first day. Timan mga kaigsunan, ang kamaturan nagapanoktok sa inyong hunahuna o kasing-kasing o ayaw kalimot nga ang Dios nagahulat og nagapaabot kaninyo kung kanus-a mo muduol, moalagad og mosunod diha kaniya. Ang gipamulong ni Kristo sa Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga sa langit. Sunda ang kabubuton sa Dios, siguro kagyod nga maadto og langit. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpasabot, pagpatinaw ni mga bayna. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat din sa ato nga programa. Ato sa ning tagdon si Brother Giovanni Inganyo Bayo. Salamat, Brother Giovanni, sa pag-send og love sa ato nga program. Thank you kaayo. Niya arita sa pikas ato ning tagdon ang mahinahidugang nga nag-like og nag-love sa ato nga program. Okay, atong nakita din arita sa mga naglabo na. Atong nakita si Climaco George NG. Niya po si Eric Sinoy.
Ato pong nakita din si Giovanni Inganio Bayo, Sister Elpidia Curo, niapod si Bernadette Aplacador. Anya ato pong nakita din si okay, arita sa pikas nga screen. Ato nakita si Benjamin C. Cases. Niya po si Brother Abraham Clavis to ani sa Danau City. Pagdong, may gabi dong himala dong nga nakabiyo. Thank you so much no. Okay, niya po si Saya Ang. Niya po si Lovely De Heto. O ga, may gabi inyo di as malabon ga. Kumusta ning mama ni mo, ni Yoyong, o ni Dave? O kumusta mo tanan dihan nonoy? Okay, ato tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana naghisgot mahitungod sa kamatuoran. Kung nagtuo daw mi nga kamatuoran kining amo nga giwali dinhi siya bisan og si Jesucristo naglapas sig papahulay, konbertido gini siya nga si Kristo naglapas sig papahulay. O unya ingos na dinhi mas kini ang amo ang pinakakamatuoran. Mas iya gyud kuno, labo-labaw dinhi. Kay ni anata karon sa panahon sa Kristohanon. Sila nagtigom pagkadubingo sa buhat 20 versikulo 7 tungod kay nabanhaw man God ang Ginoo ni anang adlaw kanang Sabado sa Old Testament na para sa mga Hudyo. Muna iyang mga punto dinhing gipadangat sa atong programa. Ang kamaturan gipasabot ni Brother John. Tulo nga gihisgutan. Ang una kanang Juan 14:6 nagingon si Ginoos, ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Way bisan kinsa nga makaadto sa akong amahan, gawas kon pinaagi kanako. So si Kristo ang kamatuoran higala. Dalan og kamatuoran. So dapat di ay kay dalan man musubay gyud ta diha sa dalan nga gilatid ni Kristo. Sunod ta niya. Sunod ta sa mga pagtulon-an nga gitudlo diha sa Balang Kasulatan. Aniya sunod kana nakasulat sa Juan 17:17. Balaana sila sa kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Asam nato makaplagi ang pulong sa Dios. Niya sa Biblia kay Word of God na pulong sa Ginoo, pulong sa Dios kining nakasulat in His Bible. So, kamatuoran man ang pulong sa Ginoo, dapat di ay ang pagtulunan nga mabasa sa Biblia, tinuod yun na. Kaya mo ni kamatuoran ang pulong sa Ginoo. Kamatuoran. Ang di kamatuoran, kanang pagtulunan nga dili mabasa sa Biblia. Wa isugo si Ginoo. Ikatulo, sa Salmo 119:142, nag-ingon si Haring David, Salmista David, matod pa niya, ang sugo sa Dios kamatuoran sab. Pilimiro, si Kristo ang kamatuoran. Ikaduha, naghisgot mahigala nga ang pulong sa Dios kamatuoran. Ang ikatulo, naghisgot nga ang balaod sa Dios kamatuoran, pulos na tinuod. Ang magsupak nini way kamatuoran. Pangutana, ingon man siya, mas kining amo kamatuoran? Kay si Kristo kuno ingon siya, naglapas igpapahulay. Waoy. Og naglapas man pananglit si Kristo, basahi kuno mig bersikulo nga naay mabasa nga nakasa si Kristo. Kay sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Matod pa nimo nakasala si Kristo, naglapas si Kristo. Bot pang ipasabot nakasa si Kristo. Di man ito mabasa. Ang mabasa no sa Biblia, si Kristo walay nakaplagang limbong siyang baba.
Way sala. Tiyaw mo na, pagkaninot na pagkasultiya, way sa, sige nusos, kay way sa, dili di ay ito tinuod, naglapas siya sa ikpapahulay. O sa rin ito, akusasyon lang to, ni adtong mga tao nga nakig-away kang Kristo, nga wa mo dawat kang Kristo, wa mo ila, nga Mesiya si Kristo, wa mo ila nga si Kristo mauto ang Diyos nga nagpakatao. Tungod sa garbo, mao nakapabuta nila mga higala. So, naghisgot di ang punto nga mga tao tong wa mo to kang Kristo. Sa Juan 5:18 man na, ila tong isyo nga naglapas si Kristo yung pahulay kay lagi nangayo sa masakiton. Ang pag-ayo bag masakiton paglapas man sa papahulay alang kang ginusos. Kay sa Marcos 2:28, si Kristo man mao ang Ginoo sa adlaw pahulay. Naday Ginoo ang igpahulay. Ang Ginoo sa adlaw pahulay Sabado mao si Kristo. Kay siya ang Ginoo mato pa sa Biblia. Pangutana ang Domingo kasi Ginoo. Mabasa sa Biblia nga si Kristo ang Ginoo sa adlaw Domingo? Wala. So, gipasabot sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay gitugot mga higala sa adlaw nga pahulay ang pagluwas og kinabuhi. Asa mabasa sa Mateo 12 sugod kas 10 ngadtos 12. Dili paglapas sa igpapahulay ang pag-ayog masakiton matod pa ni Kristo. Pero matod pa sa mga parasug eskriba katong nakigkontra kang Kristo. Naglapas si Kristo pero si Kristo matod pa niya. Ingon siya uyon man na sa adlaw nga pahulay ang pagluwas o kinabuhi sa tao o pag-ayog masakiton. Permitted by law na, it is lawful. Nagpasabot naa ang balaod sa adlaw nga pahulay kay lawful man. Naa ang balaod sa pahulay mahigala. Pero gitugutan sa balaod sa adlaw nga pahulay ang pagluwas o kinabuhi, ang pag-ayog masakiton mga higala. So, dili tinudaglapas si Kristo, pero ato higala, ingon siya nga, pinakamaturan si ang ilahay ko kuno. Kaya adlaw Sabado lagi, kuana ka ng naglapas kuno si Kristo, ana. Lapas. So, atong undangan na sa atong hunahuna og nga atong butang-butangan si Kristo naglapas, bisag ingon si Kristo wa, ato yung ibutang sunod naglapas wa, oy. Karon, matod pa nimo kining amo mo'y mas kamatuoran yun eh. Kay lagi sa New Testament ko no, bagong tugon, adlaw ng Domingo, ang sugo si Ginoo. Muna hindi kamatuoran mahigala. Diin man tayo kabasa sa Biblia nga sa bagong tugon, Domingo na ang adlaw pahulay nga gisugos Ginoo. Diin man ta kabasa sa bagong tugon nga nag-ingon si Kristo nga iyang gilisdan ang adlaw igpapahulay Sabado og adlaw nga Domingo. Na ato mabasa ana. Kinamo mabasa ipadana diri. Nga nag-ingon si Kristo nga giilisdan nako ang adlaw Sabado nga pahulay og unang adlaw sima Domingo. Domingo na ta magsimba, ya Domingo na igpapahulay. Nag-ingon mas Kristo ana? Wa. Hinunoa si Kristo hinoon adlaw Sabado sa Lucas 4:16 tuwa siya sa sinagoga mahigala. Tuwa siya simbahan. Mato pa sa Biblia na batasan niya. Dito siya nagtubo sa Nazaret nga sa matag adlaw pahulay tuwa siya sa simbahan. Muna i-record sa Biblia. So, mao man gibuhat ni Kristo, kinaiya man niya kada Sabado tuwa simbahan. Ang mga tao nga nagbantay Sabado, mao'y tinuod nga Kristohanon kay nagsunod sa kinaiya ni Kristo adlaw Sabado tuwa sa simbahan.
Mao na tinuod nagsunod kang Kristo. Nagsunod ba mi kang Kristo higala? Nga naman, tungod kay ang among hospital, abli na bisag Sabado. Para sa mga parasyon, nakasa, pero parang Kristo wa. Gisunod na mo ang prinsipyo ni Kristo. Wa sirhi ang hospital adon Sabado. Ana mong sulay sa siyudad sa Cebu. Diha sa Adventist Hospital. Sauna Miller Sanitarium Hospital. Karon Adventist Hospital na siya na Cebu. Ari po kadri sa Bacolod, dapoy Bacolod. Adventist Hospital po na, pero sa una, Bacolod Sanitarium po na. Sa Pilipinas na mga hospital sa Adventista, pero mga Adventist Hospital ng gibutang mga higala. Observa niyo along Sabado, atangin niyo ang hospital. Og naabay, wabay mga doktor nga duty. Naay mga doktor, regular sila nagbuhat sa buluhaton sa pagluwas og kinabuhi. Kay nag-ingon si Kristo, uyon sa balaod sa igpapahulay ang pagluwas og kinabuhi sa tao mga higala. Kay uyon, okay, wa nakalapa si Kristo. So muna ato ito na dugayo. O niya, ari ka sa along Domingo. Wa man kita mabasa nga giilisdan og adlaw Domingo ang adlaw Sabado nga pahulay. Hino nang atong mabasa sa Biblia sa Levitico 23:3 nag-ingon ang balaang kasulatan matupas Ginoo, doon na kamoy unom kaadlaw makahimo kamo sa inyong buluhaton. Apan sa kapito kaadlaw sa matag simana balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan magpahulay kamo sa adlawng igpapahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kining balaora dili gayud mausab. O tiwa mo na, ang Biblia gyud mo namulong anak, kamaturan ko ni ang Biblia. Nag-ingon din ato nabasa, ang balaod sa kada ikapitong adlaw kada Sabado nga magsimba ang katawhan sa Dios, magbantay sa igpapahulay. Nag-ingon ang ato nabasa, kining balaora di gyud mausab. O wa may nausab, wa man usba. So ang inyong mahigala mao'y nagkupot sa tinuod nga kamatuoran, kanang kamatuoran nga mabasa sa Biblia. Pero atong gituang kamatuoran din mabasa, na dako kay ng question mark higala. Kita ra gyud nagbuot-buot og unahon ang kamatuoran, pero wa na aprobahi sa Ginoo. Okay, niya si nag-abot, okay no? Adto ta sa pagpadisunahan sa depahingpit tapuson tuntulamanon ni atong team show niya atong ngayon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala magampo kita. Silimbahon ug may gumaon nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tuguti nga magapanalangin ka sa tanan nagapaminaw dadas kahayag sa